Malampuson ang nasod sa Thailand sa pagpahigayon sa pinakauna ni ining same-sex mass wedding kagahapong adlaw, diin gitambungan sa 200 kapin ka couples nga nagbinayloay sa mga panumpa kon vows ato sa maong dakong kasaulugan. Ang maong same-sex mass wedding gipahigayon subay sa formal na nga pagpaimplementar sa balaod nun sa nisgutang nasod sa susamang adlaw. Ang Thailand mausab ang pinakaunang nasod sa Southeast Asia sunod sa Taiwan ug Nepal nga mo legalize sa same-sex marriage human sa pipila ka dekada nga kampanya sa mga aktivista niini. Samtang gipanglantawan sa mga LGBT groups sa nasod ang sobra sa 1,000 nga marriage registrations sa usa ka adlaw. Sa maong kasaulugan, gikaway-kaway sa parliament sa nasod ang pipila ka mga rainbow flags agig pagselebrar sa implementasyon sa maong balaod nun. Kasamtangan usab nga giplanuhan sa mga organizers kauban ng ubang ahensya nga mosumiter og request sa Guinness World Records aron pag-ila sa nasod nga holder sa world's largest number of same-sex marriage registrations sa usa ka adlaw.